I want to greet you all guys. Maayong buntag. Og ako karon guys na ako mismo sa akong panimalay. Pastilan Pa guys. ko mahuman og mag-report guys. Ano nang lupad ang akong mga Kani akong report. papel. Balik-balik lang man taon ni. Sus. Og gitigom pa ni ako mga kinumutan yung mga scratch ani guys, daghan jamo. Di kalikayan guys kay Lupad kining ang mga senior papel, citizen na di na guys. magkadimaon. Tabot pa kining ako ang white eraser sauce, Ginoo, mag kamaot-maot. Kung napay daghan ilabog na ko ni guys. Bubot akong eraser guys. Galing kay apaayunan lagi kay taon kay mao-mao ra man taon ni among Usang eraser. gitarong Tas kay. yung parang taon di sa mo ang barangay kining maong Apod ta magdali. paper eraser. So guys, padayon ko gihapon sa pag-report. Daghang jamo guys, basta magsingabot na ang January, Disyembre, maggama na kami og mga report. Mabahan jud ako nahuna ni guys. Report by paabangan at sa ako mismong panimalay sa mga ako ang mga buhat-buhaton. Sige lang. Mao dyan niya ako ang kasagaran guys nga mga trabaho unon. Pero nalipay ko guys kay pag human na mo paniud to, murag na human na pud akong report. Bahog mao baka ning report ta basta kay nahuman akong report ako na day nang gipasa mo ang BNS. Niya man akong bana nga manungas ko mi didto sa amo ang bukid. Kay mananda mi didto og naunsa ra kay taod-taod ra mi wa makatungas. Amo kuno tong lampas-lampasan ang mga saging didto or kamote kay anugon kaadyo og dili pag-atimanon. Mao na nga nalipay ko guys. Dali ko og ilis ani. Mao na nga nalipad yung akong buot ani guys. A few moments later. Ubos nga bahin sa mo ang lagkaw. Bagnot-bagnot na jud guys ang amo ang kamutihan. Pero sagdi laman guys kay kahoy ra man nga nanurok mga salingsing. Ang kuan jud ani, wa kayo ni sidling kay ang bago ni kapot naman mo nang ngani ang kamuti guys dili gyud ingon nga hasul kaadyo itanom kay mukaber man na siya sa yuta mo ni siya angay itanom jud labi na og dili kayo adlaw-adlaw at timanon. Mo ni nga nangamuti mi ani guys. Kami si Mr. Og sige lang maglili ani guys among ug ako jud makapangukoy anila guys ako jung tan-awon ng yuta nga ni burot nga niliki bitaw kana sure jud na nga kamuti jud na mo nang dago-dagko ra jud makuha na ako guys di jud ko makakuha ng gagmay mo na nga si Mister kuan ra man ang iya ganing gigamit kanang lagaraw o siguro nang nangaputol ng gamot ana mauna nga agawong giingnan nga hinluin na laman ng mga sagbot ana ako ray mga muti pero kay maikag malagi siya guys kay daghan lagi po makuha ng kamuti dere namin ang muti guys sa amo ang himuonon nga katong lamingan bitaw na siminto diha rami ani nanguha ani wa nami motabok atong ubos atong atbang. Kanyang kamutiha guys kuan ni siya kanang hinatag ni sa DA ako lang po ning gi padaghan gitanom sa kaang
nya gida sa bukid. Manghatag man amo ang LGU o kana mga gana sa kamuti panahon sa amo ang Valencia Day. Morning mga similya ha guys. Nay daghang similya guys. Ako pa ning padaghanon gani ug ako'y pagbuton ani guys. Galing kay si Mr. Di na siya gusto nga mananom pa kuno kay di na kuno maato. Unya og may man ang kamuti ug mo itanom guys kay bijaan ra pwede ra manggod. Tanaw mo nga saging guys nga gibiya-biyaan ra namo oh. Ni itom siya guys. Kay niangay siya sa maong yuta. Tamnan nila gabi? Sabagan ko no. Ha? Manahibong akong Mr. guys kay nakita mi og dakong tapok sa hugaw sa baka. Moabot yang baka ani. Adlo ka po din taon. Wa mi kalibutan guys nga kani among kamuti ani gisudlan dinig baka. Tingali ka ng gagmay nga nating baka ba mo'y nakasud ani. Kay mato pa ni Mr. na ihugaw. Pero ang tutanaw guys wa man mahawan ang kamutihan. Or naglaag rin tingali pag baka aning sod. Swerte guys kay wa jud maupaw ning mga kamutiha kay sa ibabaw nga bayan ani guys naidahang baka. Unya gilabat man nagamo ang lagkaw dili kaayo siya kaagi gawas lamang kung mangitag sila agianan makalusot jud aning ubos-ubos. Guys, istorya mo ani si Mr. guys nga gusto ko nga maghinlo pamiglain kay anugon kayo ang mga itanumay nga kamuti na idaghan. Diya, mura mag nasinta si Mr. kay di na kuno na wa ako. Daghan kuno mig mga trabaho, insakto na kuno ni. Anugon mo kayo ang mga ani guys, so dili gyud na to matisok. So ako dyan pagbuto na ako dyan yung itisok. Si Mr. kadlo ka man nag-init, di man maanad aning mag-uma, pero ako gusto dyan kus pang-uma. Siya di man dyan ka naanad ba nagdagat. Mao nang supak yun na siya aning tanom-tanom guys, pero ako dyan magtuman dyan ko guys. Bahala kang bana, kang masuko ka, basta kay makapang nanom-tanom jud mi aning among bukid. Kay dako man ikatabang guys gaw sa unod ang mga dahon ani. Dako man pud ikatabang sa tong lawas. Maayo man is mga animikon. Kaning gay. Guys, hisgot aning kamuti guys no. Lingaw kay ko aning kamuti guys magtanom ta damay mga lihi. Uy, kana ano na joy makuha pero nga. Para nako guys kitang mga babae kung mana ganyan man tanong og kamuti di na makinahanglan og lain pang lihi kay naa naman na nato mo gama lamang tag tulo ka punuan nga hutok magkuha ta og mga guys sa kamuti aton lamang inon nga muunod ka pare-are muliki ka pare-are mo na lihi guys. Ambot lamang ka sa mga lalaki kung sa ilang ipangli og kamote basta kay mao gyud na ako ang i-share ninyo guys. Kay tinuod jud ni dili jud ni butbut ning ako Ang akong ilihi na ara jud sa ako ang lawas. So kinsa tumananog kamote? Kamo kung sa inyong ilihi basta kay nga ako na ara jud diri sa ako ang lawas ang akong mga lihi sa kamote. Mananon ta kamuti guys kay kung magtanom dunay makaon. Ang lalaki kinahanglan jud maglihi kay kung maglihi sila og sama nato nga naa sa tong lawas piki way unod puro bago ng kamutihan. Di jud mo unod guys mo
mugamot ra. Mao na nga ang babae joy patamnog kamuti kay aron muunod jud. Dili lisod ang babae guys. Muunod jud ang iyahang kamuti. Magsuway ko ninyo guys sa una. Dihay magtiayon nga naglumba og lihi og kanang dili kamuti balanghoy dito. Ang lalaki ko no ga tanom ga tuyod. Ang babae wa lang ko no. Ana ga pag panglibot pa ko no sa ilahang balanghoy. Ang lalaki wa man ko no mangunod ag iyahang balanghoy. Pero ang babae nga nagtanom sa balanghoy daghan jud kuno kay unod. Namunga ng basta kay daghan jud kaadjog unod ang iyahang kamuti og ang balanghoy. Pero ag lalaki guys wa jud mo unod puro jud ugat ang na kita nila. So ang babae jud guys mo ay maayong mananom og kamuti. Ang uban guys, kung magtanaw kamuti, atol og kanang hunas or maglihi og mani, duo, mga itlog. Mo na ilang kasagaran ipanglihi og kamuti guys. Kanang mga saging, pwede po kuno na ilihi kanang bulig sa saging. Gidugol-dugol bitaw ag mga unod ana bunga. Pwede po kuno ng saging, mani, saging, duo. Unsa pa inyong angayan ipanglihi basta kay kutob lang sa kong nahinumduman nga panglihi og kamuti. Kamo unsa may inyong panglihi og kamuti, share pod namo na. Akong gibidyohan pa dong sa ibabaw guys. Murag dako-dako na madining kamutihana guys. Tisok na magkukuan ni guys. Anto nga nag-abot ang mga katay ani. Mga saging po dagko na. Ang diros baklid ni ang dito sa ubos. Lahi ra putong di adto. Lahi putong dito kasagingan ang po saging an nadapit. Kani aning tunga-tungaan ni wa dya mo'y saging ana kay sapa man na nakanaw man na hadlok man na kaadyo giano datong itanom ana. Mo na nga ganahan ko sa yuta guys kay tambok na dali ra kay mo itom ang mga tanom. Dad is las ma manay mo kamote. Dili ana dai ko dag. Mo ko na maka taghatag pa ba. Di ta mabuy-buy.
Yan naman eh. Tarunga ba dyan sa kipsik? Hindi.